Ani ata karon sa may Purok 13, Barangay Tibungko ning Dakbayan sa Davao kay atong atuon bisitahon nato ang usa sa atong mga suking tigpaminaw dinhi. Unsay pangalan? Ako di ay si Angelica Istose. Dugay na mo tigpaminaw sa imong pamilya og DXDC no? Yes po. Naanong DXDC mo magid yung ginapaminaw? DXDC dyan ang number 1 kay mo dyan ang ginapaminaw ni Papa Sukad sa una pa lang. So nadala na namo hantod karon nga bisan wala na siya pero nagapaminaw gyapon mi DXDC. Ready na ba ka nga mukanta sa ato ang Christmas Station ID nga makakarating? Yes po, ready na. Okay, sige ha. And 3, 2, 1, go! Makakarating sa tahanan kapaskuhan pagmamahalan bubuhos ng galak nga tuwa halika't makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating para para para. Alright! Salamat po. Yes, memorize. Congratulations, Angel or Ika, ano? Memorize ka niya ang atong Christmas Station ID. Dawata Ika ang amuang early Christmas gift nga wine and of course our Noche Buena package. Daghang salamat sa DXDC RMN Davao ug number 1 gihapon na mo siya diri sa Purok 3 City Bungko. Okay. Salamat kayo. Kauban si Radyoman Joy Beray kini si Radyoman ay miginita dungan ta tatak RMN.